Nahimong malampuso ng katawang lumad sa pagpahiuyon sa mga kabag-uhan sa nalabayng libuan kakatuigan. Ang ilang kusog nakasandig sa ilang nagkadayang kultura, kalasangan kung asa kabahin sila, mga liso ug tanom. Ang mga katawang lumad nga organisado, masaligon nga mupahiuyon sa ilang sistema ngadto sa nagabag-o nga kahimtang. Samtang ginapabiling lig-on ang ilang pagkalumad. Mahimong makabarog sa hapak sa pagbag-o sa klima. Kini nga video, magpakita sa 5 ka mga susama niini. Daghang mga komunidad ang nakasinati o pagkahanaw sa kultura, sama sa kaso sa mga talaandig sa Pilipinas. Well, this community was already affected a lot. Kini nga komunidad apektado na sa daghang impluwensya sa gawas. Lakip sa mga impluwensya dinhi ang impluwensya sa dominante nga relihiyon, edukasyon, politikanong sistema ug liderato sa gawas. Apil na ang ekonomikanong sistema ug bisan ang kalingawan sama sa telebisyon. Like television. There's a lot of young now, youth, teenager is being influenced by another. Daghang mga kabatan-unan karon ang impluwensyado na sa ubang kultura. Huna-huna nila nga ang ubang kultura mas maayo kaysa sa ilahang kultura ug dili nila makabot ilang mga damgo kung magpabilin sa karaan nila nga kultura. Nagtuo sila nga pinaagi sa bag-ong kultura makabuot nila ilang mga pangandoy. Reach their dreams. That's why Apan dinha sa amo ang pagpamalandong o panghuna-huna, among namguhan nga dili ni amo ang kultura. Lahi mi nga katawhan, talagsaon mi nga katawhan, ug gani espesyal mi nga katawhan tungod sa among kultura. Mao nga kung gusto namo nga modako ug mulambo isip talaandig, kinahanglan namo nga palambuon ug ipauswag ang among kaugalingong kulturanhong pamaagi. Ang komunidad sa Talaandig mihimo og matngon nga pagpaningkamot aron masustine ang garbo sa ilang kulturanhong kailhanan. Mipunting sila hilabi na sa mga kabatan-unan sa mga bata. Dinha sa tradisyonal nga musika, sayaw ug arte. Importanteng lakang alang sa pagpalig-on sa kultura sa Talaandig mao ang pagtukod sa eskwelahan sa buhing tradisyon. Mga bata nga mitungha niining eskwelahan, nakakat-on sa among naandan og tradisyon. Nakat-unan pud nila among kalambigitan sa kinaiyahan. Sa eskwelahan, ginatudluan sa mga ginikanan ang ilang mga anak sa tradisyonal nga sayaw, paglala ug pagsaysay ug sugilanon, pagpatugtog sa mga instrumento sa musika ug uban pang kahanas. Nalipay ko kay bisan pa man makakita sila og telebisyon, sa kini nga eskwelahan ila gihapong makat-unan ang among kultura. Gibansay namo sila kung unsaon mahimong maayo nga lider sa umabutay nga ugma. Aron maamuma nila ilang kaugalingong mga anak. Ang kinaiyahan ug ang naandan nga gipasa sa ila gikan sa mga katiguangan. Uban sa mga bata ug mga kabatan-unan nga walay kabalaka sa ilang kulturanhong kailhanan, ang abilidad sa komunidad sa pagpanalipod sa ilang katungod ug teritoryo nagmalig-on usab. Dili mi makapangayog solusyon sa mga tawo sa problema nga among ginatubang karon. Ang ubang tawo mahimo tingali makatabang sa paghatag og solusyon. Apan ang pinakasolusyon magagikan sa amoa mismo. Usa ka komunidad ang Ingata Toro sa Sulawesi, Indonesia. Adunay teritoryo nga milukop sa 22,000 nga hektarya kung asa pinakadakong bahin niini kalasangan. Sama sa daghang mga teritoryo sa lumad, ang lasang sa Ingata Toro adunay hulga
sa langyaw nga interes. Para masyarakat di sini yang dimanfaatkan untuk Naay mga taga-komunidad nga nagapanguha og kahoy. Hinapahimuslan sila sa mga pulis ug military. Permi ni mahitabo ug delikado ni sa kinaiyahan diri sa Toro. Miresulta kini og mga pagbaha nga mibanlas sa mga humayan ug niresulta og pagdahili sa yuta. Isip komunidad, nagsugod mi og organisa og mga gwardya sa lasang nga gitawag namo og Tondo Ngata. dijual oleh Karon, wala na'y mga kahoy nga ginabaligya. Adunay hugot nga regulasyon ang Ingata Toro nga migiya sa komunidad sa ilang paggamit sa lasang. atau hukum adat yang mengatur hutan itu pertama-tama Ang mga naandang balaod mo'y nihanay sa paggamit namo sa lasang. kalau Dili mi simpleng makaputol og kahoy subay sa among gusto. di hulu air itu Kung basta-basta lang mi mo putol, ilabi na duol sa tubig, karena mengingat mamultahan mi ubos sa naandang balaod tungod sa pagdahili sa yuta. di hulu air itu yang bertebing itu sangat tidak boleh. Samot na kung muputol sa tinubdan sa tubig. Dako kaayo ng kadaot sa kalasangan. Boleh kita cari Kung mangahoy mi para sa panginahanglan sa panimalay, ang ayang mangita mi sa dapit sa lasang nga wala man namiligro. gampang erosi itu boleh. Dito sa dili daling magdahili. Ini aturan. Dito pwede. Aturannya Mukuha og kahoy dapat na ritual. kita adakan ritual. Human mo adto mi kung asa ang kahoy ug mangayo og pagtugot sa mga espiritu sa lasang. Meminta kayu itu bahwa hutan itu ada penghuninya. Ang pagpanguha ug ubang mga produkto sa lasang ginahan ay usab sa mga naandang balaod. Dili mi pwede makapanguha og gratan sa parehong lugar sa daghang kabulanan. Pinakataas na ana ang usa ka bulan sa isa ka bukid. Human mubalhin na pud mi sa pikas bukid. Mauni ang balaod sa katawhang Toro nga gipasa kanamo gikan sa among katigulangan. Ang lasang nagpakunhod sa peligro sa hulaw ug baha. Ginapabugnaw ni ini ang palibot. Ginatipigan ni ini ang carbon, nagahatag kini og pagkaon, materyales sa paggama, tubig ug mga tambal nga tanong. Ang mga lumad nga gipanalipdan ilang lasang dili kaayo maapektuhan sa hapak sa pagbag-o sa klima. Kayu, hutan, Mahimong normal ang pagpuyo sa tao tungod kay daghan kini madawat sa lasang, sama sa kahoy ug oksigen. Ang mga punuan ug kaugatan mo kolekta og tubig alang sa tao, alang sa panguma, sa mga hayop ug tanang buhi nga butang. segala macam Ingon ang among katigulangan, amumahin ninyo ang kalasangan kay kalambigitan ang tao sa lasang sa kinaiyahan. Usa kini kabutang nga ngayang panalipdan hangtod sa katapusang tulo sa dugo. sampai tetesan darah terakhir. Ang katawang lumad ugay nang nagkat-on nga mabuhi sulod sa utlanan sa palibot kung asa sila kabahin. Sa daghang mga lugar kini nga tradisyonal nga kaalam nagkaluya sa nilabayng pipila ka mga dekada. Ang Jambianom, usa ka komunidad sa Lombok, Indonesia nga bag-uhay lang nagpakusog sa ilang naandang balaod aron atubangon ang problema sa sobrang pagpangisda sa ilang kadagatan. Adunay mga mangingisda gikan dinhi ug adunay gikan pod sa bisan asa nga moabot aron mangisda gamit ang bomba ug panghilo gamit ang kimikal nga gitawag og potassium. Kuha ng mga isda kay kung mamumba ang mga tao, mamatay man tanan isda. Tungod adunay pagkahugno sa lokal nga kaalam ug ang mga mangingisda gusto makakuha og dinaghan ug pinaagi sa bomba makakuha man og mga dagkong isda. Apan ang hapak niini sa koral ug mga gagmayng isda nagpasabot nga maguba ang kuhaanan og isda. Ang among mga katigulangan gidumala kining baybay ug dagat
pinaagi sa naandang balaod. Mao nga naghisgot mi kung unsaon ni mahibalik sa among kinabuhi ang kamaayo sa tradisyonal nga balaod. Aron marigularisa ang pagdumala sa kadagatan. Kini kung mahibalik na ang naandang balaod, ang awig-awig, ang lagda o regulasyon ani nga naandang balaod, apil na ang pagbawal sa pagpangisda nga nagagamit og bomba o potasyum. Adunay mga silot. Kung himuon nila ni kaisa, adunay multa. Adunay material nga silot ug ang sadang partido ang ngayang muhimo usab og sinulat nga publikong deklarasyon og manumpa didto sa konseho sa mga mangingisda sa baryo. Kung makalapas na sab sila, sunugon ang ilang gamit sa pagpangisda. Apan sa tradisyonal nga balaod, kining awig-awig, kung madakpan ka kaisa, dili na nimo buhaton pag-usab. Sa pagpamatuod, wala na'y mga nagapangisda dinhi nga nagagamit og bomba og potasyum. Tungod sa awig-awig, ang mga langyaw dili na makapagusto sa ilang mga binuhatan diri. Karon wala na'y pagpamumba og paggamit og potasyum, dili sila mag-alig-alig. Ginabantayan pirmi among kadagatan, hilabi na sa among mga tradisyonal nga mga mangingisda. Nganong kinahanglan na mo ang awig-awig? Tungod kay isip komunidad sa mangingisda, naglaom kami nga ang estado nga naay nagtunhay ng mga balaod, makatubag untaan ng mga problema. Apan tungod lagi kay huyang man ang pagpatuman sa balaod, madakpan karon makagawas ugma, nga buhaton pag-usab. Mauning makawalag gana sa mga mangingisda didto sa nagtunhay nga ginapatumang balaod. Tungod kay ang among tradisyonal nga kahibalo gikan pa man sa among katigulangan, gikan sa kalasangan, sa agrikultura ug dinhi sa kadagatan. Mao kini ang ginarespeto mismo sa mga komunidad. Ang naandang balaod mamahimong makatabang sa pagkunhod, sa hapak sa pag-usab sa klima, pinaagi sa pagtabang sa pagpanday, ug lokal nga pagbarog, ug sa pangkalibutanong konteksto, pinaagi sa pagpakita nga ang pagpuyo sulod sa kinutuban usa ka praktikal nga solusyon sa krisis sa palibot. Kasagaran sa amuan ng mga mag-uuma o agriculturist, ang pag-usab sa klima nagapasabot nga ang naandang panahon, sama sa uga nga panahon nga ginahandom namo kung mahinog na ang among mga lugas, ug sama sa basa nga panahon nga among ginahandom kung itisok na namo sa yuta ang mga lugas, dili na kini mahitabo. Kung itisok na namo sa yuta ang lugas, pwedeng moabot ang kahulaw ug madaot kini. Kung andam ng sanggion, mukalit ug abot ang ulan aron daoton ang pagpananggi. Usa ka rason nganong dali ra madutla ng mga tanong tungod kay nagkadaghan ang mga mag-uuma nga migamit og hybrid nga binhi nga ginabaligya sa mga dagkong multinational nga mga kumpanya. Kini nga hybrid nga binhi dili matipigan. Kada tuig ang ayan kang mopalit og bag-ong binhi. Nagapanginahanglan pod og mahalon nga mga abono og kemikal nga pangpatay og sagbot aron motubo. Kung ang mga tanom nga mitubo sa susama ani nga binhi napakyas, mapakyas ang tanan. Daghang mga lumad ang nag-ila sa kamahinungdanon sa pagsalbar sa mga tradisyonal nga klase sa mga binhi. Ang ubang tradisyonal nga binhi maayo sa panahon sa ting-init. Ang uban maayo bisan kusog ang ulan. Ang mga mag-uma nga gitipigan ng ilang binhi mas dali makasugakod sa pag-usab sa klima. Ang mga tradisyonal nga binhi anaa sa tanang porma ug kadako. Bisan man maghisgot kita, mahitungod sa humay, ube, mais o saging, adunay gatusan ka tradisyonal nga klase. Tanang color, tanang grano, tanang lasa. Kung tradisyonal nga klase ang gamiton, adunay pagkalain-lain. Dinha sa pagkalain-lain, adunay kalig-on. Kini nga komunidad sa Solomon Islands ginaprotektahan ang mga tradisyonal nga klase sa ilang pagkaon, kamote ug ube. Mao ni ang usa sa among lokal nga klase is kamote nga gitawag og gisok. O dinhi sa Solomon Islands kasagaran gitawag kini nga walay kabalaka
o walay hunong. Tungod pwede kini sa bisan unsang klase nga yuta. Apan wala kini nagpasabot nga kontento lang ta sa usa ka klase. Ang ayan nga magkalain-lain. Patubuon ang lain-laing klase sa kamuti. Ginakolekta namo ang tanang klase sa lokal nga patatas. Kamote. Maayo man ang gidagan. Nakatanom mi og mga 80 ka nagkalain-laing klase sa among tanaman. Ginamarkahan ako ning mga lokal nga klase. Tanan-tanan, aduna mi 23 ka klase nga nakolekta ug gitanom aning hardin. Nagkapatubo ko og 5 ka klase nga ubi. Kinabeyo, Vanuatu, ubi kayolo, kuro, rusta. 5 ka klase. Rosta. 5 pala. Ginapaning kamutan namo nga makapaambit sa mga gamit sa pananom sa daghang mag-uuma sa Solomon Islands. Mao na ang pasabot sa programa, ipaambit ang mga gamit sa pananom. Kasagaran mga klase sa kamote ug mga klase sa balanghoy ug klase sa mga ube. Usa sa pinakabahandianong parte sa kulturang Melanesian mao ang paghinatagay. Ilabi na kung sila espesyal. Kung espesyal sila nga matang, kung adunay makakita og espesyal nga tanom. Espesyal nga matang sa kumara, sa kamote, espesyal nga matang sa gabi, kana nga espesyal nga matang ang ginahatag. Isip espesyal nga gugma sa tribo. Ang pag-usab sa klima ug pagkadaot sa kinaiyahan may resulta sa kakulangon sa natural nga rekurso. Kung ang yuta o tubig nahimong mas nihit, ang naglain-laing opinyon kung kinsa ang nagkontrol niini o nigamit ani nga rekurso pwedeng mo resulta sa bangi. Panahon sa hulaw, ang mga tao nag-inawayay tungod sa tubig. Kinahanglan namong tanan nga mukaon, ug ang tanang basak kinahanglan og tubig. Tungod kay kaming tanan namuhunan sa amo ang kusog. Naluoy sa ako ang akong mga anak, kay kinahanglan akong bantayan ang umahan sa gabii nga mag-inusara. Mao nga giubanan ko nila og magdalamig banig og payong aron dinhi mga tulog. Apan bisan nagbantay mi o tulog mi, mamahimo gihapong adunay mangawat sa tubig. Tungod sa pagpangawat sa tubig, ang komunidad sa Pidlisan sa Pilipinas nakasinati og gubat sa tribo. Sukad gimugna namo ang sistema sa pag-apod-apod sa tubig nga gitawag namo og lampisa, wala na hitabo na ing ato. Ang lampisa usa ka sistema sa pagdumala sa tubig nga nagapaniguro sa patas nga pagbahin sa tubig alang sa tibuok baryo. Kini nga sistema gipili sa komunidad aron saktong mabahin ang tubig ngadto sa mga mag-uuma. Usa ka pamaagi nga ang komunidad mahimong andam sa pag-usab sa klima mao ang pagdumala sa nihit nga rekurso sa daghang pamaagi nga masiguro ang kaangayan ug makubsan ang kagubot. Gitukod ang lampisa aron malikayan ang away ug kagubot sa taga-baryo tungod sa kakulangon sa tubig. Ang tigdumala sa lampisa pagapilion sa komunidad. Ang ayan nga aduna siya pasensya ug andam ug gahin sa iyahang kaugalingon dinha sa pag-alagad sa komunidad. Ang lampisa adunay dakong papel sa pagluntad sa irigasyon ug sa pagdumala sa watershed sa lasang. Sa ingon niini, walay dili pagsinabtanay. Mao nga ang irigasyon dapat bantayan pag-ayo pinaagi sa lampisa. Ug kung adunay makalapas niini, ang lampisa angay magpahamtang og multa.
Kada tuig, dinha sa pag-abli sa lampisa sa irigasyon, nagahalad sila og manok diha sa tinubdan sa tubig. Kini aron ipanalangin nga mahimong abunda ang tubig ug aron padayon ang aga sa tubig. Aron dawaton ang malipayong aga sa tubig nga mopalagsik sa among kahumayan. Nagkadaghan ang katawang lumad nga naorganisa. Nagpadayon og nagpabalik sa nagkadaiyang matang sa kinaiyanhong bahandi ug klase sa mga binhi. Ug adunay pagsalig nga mopahiuyon sa bag-ong kahimtang. Samtang ginabiling lig-on ang ilang pagkalumad. Ang katawang lumad nagapanalipod sa ilang mga teritoryo ug mga katungod. Gikan sa mga industriyang hangul sa rekurso nga hinungdan sa pag-usab sa klima. Ug nagkadaghan ang katawhang lumad nanguna usab dinha sa paghatag og solusyon sa krisis sa klima.